Balik na makapuso din sa GMA Regional TV Live padayon ta sa pag-highlight sa mga maayong binuhatan sa atong mga kaigsuunan labi na ning panahon sa krisis karon tungod sa COVID-19. Atong mailaila kining grupo sa mga Sugbuanon nga may organisar sa ugtabang kini gitawag nila nga Bayanihan Cebu inabagan sa mga OFWs usab. Makauban nato karon si Ma'am Arlene Veloso sa Cebu Bayanihan. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Mayong buntag. Mayong buntag. Can you tell us more about this initiative ninyo, ma'am, pagkolekta og mga tabang alang sa ato mga kaigsuunan? Actually, kani siya nagsugod ra gyud siya sa usa ka challenge, sir. Nakita na mo ang mga negative na nabalitaan nato sa social media. And we think na instead of magsigita o grant, magsigita gyud, why don't we help other people? Let's make something. Let's do something. So, we ask friends overseas and friends here to donate, and pas-pas rasad kay sila naka-respond sa amua, and that's how we started. Mga OFWs, ma'am, mga kailan ninyo may organize, bali mohatag sila og hinabang unya ipaagi sa inyo in the form of unsa man ni ma'am ang inyong ipanghatag sa mga nanginahanglan dinhi sa Sugbo. Okay, so gikan sa amua, we send cash to our volunteers, and then sila na ang mag-apod-apod, sila ang mag-groceries, tanaw nila kung unsay kinahanglan ana per area, so sila ang mag-distribute. So far, ma'am, pila na inyong nahatagan mga beneficiaries sa ug mga taga-diing lugar man ni kasagaran ang inyong naapuran, Ma'am Arlene? Right now we have 16 volunteers in different areas, Cebu and Mindanao, and per volunteer we help 50 families, so over 1,000 families na among natabangan, sir. What's next for this group, ma'am? Padayon ba gyud gihapon ta sa atong advocacy, sa atong mga efforts? Yes, as long as pa may mga volunteers nga generous kaayo og same cause sa amua, yes, we will not stop. Because COVID is still going on, wa pa jud siya nahuman, so mo-help lang gihapon mi. So right now, naabot na mi Luzon, Tondo, Manila. We also have a volunteer there, so we've sent cash to Tondo, Manila, and they will be the one who will distribute. Kung naa kay nakatunan, Ma'am Arlene, ani inyong efforts nga gihimo karon tungod aning sa ECQ nga atong nasinati, unsa may mga realizations nimo sab? Para nako, nakatunan nako nga nothing is impossible. Though lagyo-lagyo ta, naata sa tag sa kabalay, dili ta kagawas, nya daghang mga risk. But still, if you really want to help, if you really want to reach out, nothing is impossible. Mabuhat ra gyud siya. So we can actually help one barangay at a time, even if nag-execute ta. Karong panahon na importante gyud ang pagbayanihan ug pagtinabangay. Daghan kayong salamat sa higayon nga gihatag nimo kanamo, Ma'am Arlene Veloso sa Cebu Bayanihan, ug ang pagsaludo sa inyong mga gihimo nga mga efforts. Daghan sa kay salamat, sir, for this opportunity to be able to spread goodness and positivity to everyone. Daghan kay salamat. God bless you, Ma'am Arlene. Thank you so much.